Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Aron sa ingon na sa imo kamo makasabot diri kanamo din gidagami namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili pagsupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga naa kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga mabati nato sa mong subihan sa DYLA magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw lamang nga Domingo. O ingon usab sama sa laing dapit dito dapit sa Toledo City padayon kana nga bati nato sa istasyon sa DYHR magsugod dito sa Alaysay hangtod sa La City ang takna sa Kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ingon man usab sa dapit sa Pinamungahan padayon gyapon nato na bati sa diya dapit sa istasyon sa region natin sa DYHR sa region natin padayon gyapon nato nga mabati sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kaudtuhon. Alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kaponon sa adlaw kana nga Domingo. Og ingon man sab dito dapit sa Cagayan de Oro City padayon gyapon nato mabati mga kaigsunan ang mga programa sa teleradyo sa DXKO magsud ka na alas 12 hangtod sa alauna gyapon ang takna sa kaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og inguman dito dapit sa Ultra DXRyo sa Cagayan de Oro City gyapon sa oras alas 10 hangtod sa alas 11 kana ang takna sa Kabuntagon. Og inguman sa laing dapit dili na to ni tagsagtagsaon kay ang atong programa niabot naman ni sa 23 ka mga radio station ang atong nasudlan sa tuyo ug tinguha nga para mahibaluan sa mga tao ang mga doktrina nga gibarugan sa mga ministro sa PBCM o ang PBCM mismo nga nagpaila o nagtudlo ni dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Musagyangyo ko ang mga higala na mo nga nagsunod nga unta ilang sundan kanunay aron sa ingon niya na mahibaluan nila ug masaybtan nila ang mga baruganan nga sa mga doktrina nga gitudlo lugar sa PBCM niya. Amosad kining gitudlo kay kining maong doktrina ha padayon man kining mao man kini ang gitudlo ni Master de kanamo og padayon usab kana nga anhang amo itudlo nga na kaninyo. Og sa dili pa ang lain pang mga alagad o alagad magapaila gipadangat gyapon namo ang unako ang mga pagpangusta dinidapit sa atong branch number 25 sa atong chapter diya dapit sa wireless ilang Mr. and Mrs. Chupilos Villa o gihuman sa atong mga kaigsunan diya sa Asahi Kasuntingan sa Lubang sa atong igsuon diya kang Sister Margarita Igunia o kang Nicono Midis Igunia o gihuman sa atong mga kaigsunan diya labi na dito dapit sa Konsolasyon sa atong igsuon Brother Luciano Panta o Sister Lucy Panta o gihuman sa Tipolo sa atong mga kaigsunan diya nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Janice Valenzuela o gihuman diya Suarez nilang ng Suping Perolino nga kanunay kini nga nagpatalingog sa atong programa o paingon dito dapit sa Palumpon sa atong branch diya gipunguluhan sa atong chapter Brother Lee Mabini sa mga kaigsunan diya nila ni Edward Rojas Dani Mabini o sa Ormoc nila ni Drigo Pamunde o ni Dani Aing o guman dito dapit sa Bohol sa Carmen Bohol sa atong mga kaigsunan diya nga tanan sa atong chapter diya sa Monteswerte Carmen Bohol ni Lolong Divino o sa iyang bise ni Brother Gregorio Painagan ug sa tanang magigsunan diya nila ni Sister Joy Divino ug ni Annabel Divino ug sa tanan na lang mga opisyalis diya ug mga membro maayong pagpatalinghog niining higayuna og kumusta og lakip na dito sa atong compound sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga og sa tanan nga mga kaigsunan diya kubanan nga mga ministro kumusta og maayong pagpatalinghog kaninyong tanan og sa tanan lang gyud labi na dito dapit sa Toledo sa atong mga kaigsunan nila ni Sister Vicky Dusina o ni Eugene Dusina nila ni Sister
Alpurque Ranis diya sa Alimango, Cantabaco, Toledo City. Kumusta og mayong pagpatalinghog nining tungura og ni diya sa Tuyan sa atong mga igsoon diya nila ni Brother Dennis Gonzales nga kanang nagpatalingog o nila ni Brother Aquilino Valencia diya sa Tuyan. Kumusta og kaninyong tanan nga nagpatalingog nining tungura. Og anya pa yatag ko pa sa lain nga alagad magapangamusta usab nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag kaninyong tanan, kiniusab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Sa samang pagkaagi gihapon, magig-uban gihapon ini atong programa mga lingitong nabag sa kinabuhi. O ako na lang mga pagpangumusta no sa tanan natong mga kaigsuonan, ilabi na gayud sa atong mga viewers, Brad Sam, o sa ingon usab sa ato ang mga suking tigpaminawan. Kumusta kaninyo mga igsuon? O manghinaot kami nga anak kamo karon sa kabaskog sa lawas aron nga inyon usab kaming patalinghugan nini mga kamatuoran karon nga gitulo ni Master dinhi kanamo ug amo usab nga itudlo da kaninyo ayawat man lang nga kamo may balo sa mga kamatuoran. O akong mga pagpangmusta dapit sa United States of America sa mga Jeremias family o ingon man usab diha sa kang Sister TC. Kumusta kaninyo diha mga igsoon? O ako nasayod nga kamo nagbonitor ning atong programa mga lingitong lamdag sa kinabuhi ug ako na lang nga mga pagpangmusta gayud o dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangmusta sanglit sa napakadaghan man ninyo mao nga general na lang yun ang atong mga pagpangmusta. O karon Brad Samuel ato usab nga pangmusta gapon dia sa Sikihor ang ato ang amigo dia sa Sikihor no nag-text siya kanato karon mao nga matud pa na niya nagpatalinghog siya o dapit usab sa Bohol ang wanito sa Lira. Kumusta diha Brad? O ingom no sab diha dapit sa kuan no diha dapit sa Liti sa Palumpon diha sa Nabal diha sa Urmok. Kumusta kaninyo mga igsoon? O ilabi na kayo diha dapit sa Mindanao tanan nga nagpatalingog ilabi na sa ato mga igsunan diha sa Bohol mga Dibino family. Kumusta kaninyo mga igsoon no? O ingon no sab sa tanan na lang gyud kay bilinhon ang atong oras mao nga general na lang yun ang ato mga pagpamusta Brad Sam o ato gapong balikon Brad Sam nga kung kinsa man ang katong dunay mga balatian ato silang ahagon nga moana lang sila diha dapit sa Paknaan Mandawi no na diha si Sister Chona Puloyapoy o si Bilin Horlano nga andam sila sa pag abi-abi sa inyuhang mga doon na mo'y mga kasilikan sa inyong panglawas. Maadto lang mo dito kay nadia ang ato mga sisters nga motambal sa nagkalain nga mga sakit pinagi sa pulong sa Dios. O mana lang mo diya sa Paknaan Mandawi no, diya dapit sa sitio Pagatpat na diha ang ato ang mga igsuon nga mga sister. Motambal na sila sa nagkalaing mga sakit. O ang ato usab nga iawhag sa Brad Sam sa ato ang mga tigpaminawan sa ato mga viewers kung gusto sab sila nga mo tan-aw sa ato ang Facebook mo daya lamang sila sa DYLA Cebu News Break makita na nila kita nga nagprograma din sa DYLA o gusto sab sila nga mo tan-aw sa ato ang mga kaigsuonan nga mga magwawali mga ministro o mo search lamang sila sa PBCM International o makita na ninyo diha ang tanan gayod nga mga magwawali sa pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Akong Osbon, mag-search lang mo sa PBCM International, makita na ninyo ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Karon Brad Sam, niya kita karon sa padayon sa pagtubag. Kay dunay ato ang opponent ba nga nagpatuo sab nga may laki kunuhay ni siya unsa pay kadugan nimo Brad Sam? Sa dili pa nato naisgutan ang tema karon Brad Cesar no ato sa ning basahon ning usa ka texter kay nagsunod kunuhay kuno ni nato permente o niya
nasa pangutana pod nga gipasupot mo sa ato ning basahon ug ato lang ning dalikliyatan karon pagtubag bisan tuod ug natay tema diha nga kanang atong topiko karong higayon na, pero ato lang na siyang parsyalan ron sa pagtubag nining iyang kanang gipasupot nga pangutana. Ingon ini ang iyang gitext diri nako. Karon pa na. Oo, maayong buntag Brad, ingon dinay dugay na kong nagapaminaw sa inyong programa. Pero karon lang sab ko mo react bahin sa inyong mga pagpadayag sa inyong pundok. Adunay inyong tema nga balik-balik daw lang og dili relevant o murag dili na hinungdanon kayo. Hinuon dili kanimo kung dili sa imong kauban sama pananglitan sa iyang paghisgot sa laing relihiyon nga nagbato sa inyong master metod sa simbolika sa Espiritu Santo sa dagway ug sa lampati gibalik-balik paghisgot ang tuka kung unsay gitas-on ang tuka ug unsay balhibo ug uban pa nganong nakabanday ko kay mga katuig no ang akong pagpaminaw ang akong palungon ang radyo kung kini balik-balik na muna iyang gipasupot nga pangutana. Pero aniya ang akong mga pangutana lugar komentaryo to niya Brad Cesar nya mo ni iyang pangutana, pero aniya ang akong mga pangutana ngano man nga moingon mo nga luwas na kung muabin sa inyong pundok. Ang kaluwasan kay duna man koy kalus kasayuran diha ramang Hesus Kristo. Ang kaluwasan ikumpara sa inyong master unsa pamay kaluwasan inyong mapaabot nga patay naman siya. Ug may tungod sa inyong titulo PBCM sama raman na sa dinagat Surigao nga PBM nga benevolent nga dugay naman namatay ilang master walay kalainan. Dili ba kinanglan ikaw mutubag kay wala kami pagsalig sa imong kauban nga walay nga mudo pataka daw lang usahay og pangasaba. Doon na pa'y daghan pangutanaw namo sa sunod. Ingon siya. Muna iyang pasupot nga pangutana nga naghisgot nga kanang may tungod sa kaluwasan kay ato kunong gihisgutan Brad Cesar nga luwas na kuno kita pinaagi diha sa kanang diha sa atong pagsunod diha sa atong magtudlo nga kanang mo kuno na gipailan to kay Santon luwas kuno kita alang sa na misinterpret niya ni Brad Cesar kay alang sa kasiyuran ang gisgutan nato nga walay kaluwasan sa nining atong panahon karon nga kanang mo'y muhatag sa budala sa kaluwasan sa rinda sa kaluwasan gawas lang pinagi sa pagdawat nimo og pag-alaga diha sa Espiritu Santo. Pero wala ta moingon nga kanang kun imong dawaton luwas na kaon niya kanang labi na ilho nimo nga kanang pinagi sa pag-ila lugar sa atong magtutudo butos pasabot ba depende na higala ang kaluwasan depende manggod na sa atong mga binuhatan. Pero walay laing reliyon nga nagtugan nagdalas kaluwasan ini atong panahon karon sa panahon Kristiyano sakto mabitaw na gingon nimo kay naaman na sa 4:12 ibalo man ko sa sitas nga walang kamo gamit sa sitas nga imong gipasupot ani higala, pero nahibalo kog asa ka mo kanang nidagan aning sitasa nga matud pa ang imong nibuluhan si Jesucristo pinagi diha sa tong gisugsun luwas. Kasakto ta na sa panahong Kristiyano ang kaluwasan pinaagi lang sa pagsunod o pagdawat nato ni Kristo. Dunay kalainan man kay ang panahon wala man nabahin man is tulo ka dagkong panahon higala. Dunay panahon sa amahan nga mao tong Israel nga katawan sa Dios ug doon na po'y panahon sa ikadong panahon nga ang katawan sa Dios diha nagsumikad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia nga ug way laing kaluwasan niadtong panahong Kristiyano gawas sa pagdawat nimo ni Kristo pinaagi sa pagpasakop nimo diha sa iglesia ni Kristo nga iyang gitukod sa unang panahon sa ikadong panahon na igala. Pero ang Biblia nagtug-an og dunay tulo nga gisgutan ka dagkong panahon unya ang ikatulong panahon nga among giingon nimo nga gipasakupan namo nga diin mao diha unya ang hatod nato sa matod nga pag-alagad ug kaluwasan ni atong panahon karon diha natas ikatulong panahon sa Espiritu Santo. O kay hope nga
nagduda man ko ani Brad Sam, kining nag-text na to karon mao man ning kontra ni Aquilino Valencia nga nas Bohol. Okay, pare-pareho man gud di siya o kuan pod ba. Pero salamat higala nga nagpadala ka og text mo na amo ang gipabot nga dunay mga opponent nga diin mangutana kay kami gihidlaw sa mga pangutana oy. Sige lami o kuan diri tagaw-taw sa radyo pero walay mga reaksyon. Pero ang amo lang hanyo nimo nga kun muriak ka kinahanglan na kay basihanan pod sa Biblia. Kung unsa man ang among gisulti dinhi dili man ka makaingon nga sayop kay ngano man gibasa na mo ang Biblia. Wala mi dinhi nagbasa og lain kun dili Biblia may mutubag sa mga pangutana. Kanang imuha wala man sama sa giingon ni Brad Samuel wa tay supak nga diha lamang kang Kristo ang kaluwasan. Na may daghang mga bersikulo ana. Nagtuo ba ka nga ang mga bersikulo nga imuhang gigamit wala na mo na may bawi? Ni bawa na mo na higala. Bisan sa Marcos 16:16 na ana, buhat 16:31 na ana. Unang Korinto 15:57 ngadto sa 58 ang kadaugan na alamang diha kang Kristo. Naami ana wa mi supak diha. Ang imong mga sitas kini ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 15 ang kadaugan diha lamang kang Kristo. Buhat 4:12 nabaw-an na muna nga walay lain nga ngalan nga makaluwas diha lamang sa ngalan ni Kristo. Naana diha wala tay supak dahil higala tanang mga sitas ninyo nahibaw-an na namo bisan sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 mutuo ka diha kang Kristo. Maluwas ka. Bisan sa ikaduhang Korinto 5:17 naa kang Kristo bag-o ka nang binuhat. Naana diha nagtuob day ka nga ang kanang inyo mga sitas nga gigamit. Wa na mo na may baw. Nahibaw-an na mo higala. Apan ang diferensya lang nimo kay naa ka sa ikaduhang panahon. Sama sa gisulti ni Brad Samuel, ang panahon sa kaluwasan nabahin sa tutulo, panahon sa Amahan, panahon sa Anak o panahon sa Espiritu Santo. Kanang imong giingon nga diha lamang kang Kristo ang kaluwasan tinuod na sa ikaduhang panahon. Pero sa unang kapanahonan sa wa pa ang Kristo, walay kaluwasan diha kang Kristo. Hisgutan ta ni Brad Samuel. Nindot man nga iyang pangutana nagtuo ka siya og naglisod ta. Wa mi maglisod higala. Salamat nga I hope nga magpadangat ka og mga pangutana nga formal nga pangutana. Nga dili dalang pagyubit dugay naman ang gitubag na nimo nga namatay na wa tay kuan diha wa tay di lang kamo dawat sa tubag pero katungod man na nimo ang dili pagdawat katungod sa namo ang pagpasabot wa masad mi mamugos nimo nga dawaton nimo ning amo ang mga gipang basa nga mga sitas mao na diha salamat kayo nga nagpadala ka og I hope nga pirmi ka magpadala. Nagdudam ta nga kini kontra maning Valencia ni. Kontra ning Valencia. Mo na nga ni ata. Paminaw higala og ilista ang sitas. Di sa ta magbasa Brad Samuel sa panahon kang Kristo. Aron motuo siya nga ang panahon na bahin sa tutulo kadagkong panahon. Higala tingali wa ka mahibalo. Ug unsa ang pamaagi sa Dios may tungod sa kaluwasan. Di sa ta mudagan ni Kristo kay kanisa laktod man ni siya. Mudagan sa tas panahon sa Amahan Brad Samuel ug ikaw higala. Ilista ha. I hope nga naaka karon. Sa unang kapanahonan Brad Samuel, kinsa ba ang manluluwa sa unang panahon wa pa mataw ang atong Ginoong si Kristo? Musalir ba na iyang sitas nga ako nang gisulti ang buhat 4:12? Musalir ba na? Pero wag niya may baw Brad Samuel. Kanang buhat 4:12 wa man siya kay baluan na ug unsang sistema nga nung gisulti na. Sa unang kapanahon Brad Samuel wa pay Kristo ani ha, wala pa mataos Kristo. Kinsa ba ang kaluwasan sa tao sa unang panahon sa panahong Israel? Aniya Brazisar ato ning basahon kung kinsa ang gitudlo nga kanang mao'y kaluwasan sa panahon sa unang kapanahon sa wala pa lugar ang panahong Kristo sa laktod nga pagkasulti wala pa ang Kristo magpakatao busa ato ning trisapon kung ang kaluwasan sa una ug asa lugar ang tao kanang mahimong makabaton og kaluwasan niya sa Isaiah sa kapitulo 43 bersikulo 10 ug hantod sa 11 patalinghugi nimo higala gingon
kamo maong akong mga saksi ningon si Jehova. Ug ako ug ang akong alagad nga akong gipili aron kamo makaila og nga nagtuo o managtuo kanako ug makasabot nga ako mao siya una kanako walay Dios nga nahimo ni adunay pay musunod kanako. Dayon sa 11, ako bisan ako mao si Jehova ug gawas kanako wala nay manluluwas. Busa sa atong natagad nga gibasa sa unang kapanahonan sa wala pa day ang panahong Kristiyano, sa wala pa ang Kristo magpakatao, mga malnamo nga magsunan, ang kaluwasan didto na sa amahan nga mao si Jehova, mga maumoy sundon sa tao aron makabaton ang tao og kaluwasan ni adtong panahona. Oh, wa tingali ka kabasaan ni higala. Ha? Wa pang Kristo ani ha? Kinsa ang maluluwas sa unang kapanahonan? Walay lain mao ang amahan nga mao si Jehova. Karon, do na pa tay dugang prueba nga sa unang kapanahonan wala pa ang Kristo. Diha lamang kang Jehova ang kaluwasan naa pa. Isuwa tigala aron may balo kayog dapig sa imong relihiyon. Ang among tambag nimo ayaw usa dapigi imong relihiyon. Kining Biblia may tuho Ayaw dapig o Katoliko magag-unsa imong relihiyon, mabunagin ka mag-unsa imong relihiyon, ayaw sag dapigi. Kining Biblia maoy tuho Ayaw pagdapig sa imong relihiyon kay kanang inyong relihiyon na ay mga doktrina ninyo nga haom-haom lang para sa inyong kaugalingon nga pagtulunan. Ni atas Biblia, sa unang kapanahonan walay lain nga manluluwas mao lamang ang atong Ginoong Jehova. Wa pay Kristo ha. Do na pabay dugang prueba higala, ilista. Basigwa ka ng sitasa. Joel kapitulo 2 bersikulo 32 pataling hugi higala nag-ingon. Og mahitabo nga bisan kinsa nga magatawag sa ngalan ni Jehova pagaluwason. Kinsa di ay ang ngalan nga pagatawgon kanhi sa unang panahon nga wala pang Kristo matao, walay lain mao lamang ang ngalan ni Jehova. Mutawag ka sa ngalan ni Jehova, maluwas ka. Ha? Wa patay Kristo ani higala. Basigwa kay sitas ha. Nang diretso ka lang dito sa buhat 4:12. Ayaw, kinanglan kamao kang mubahin-bahin sa Biblia higala. Ha? Wa may supak diha nga sa panahong Kristiyano si Kristo manluluwas. Wa tay supak diha, dili ta katalo diha. Pero atong subayon kung unsa ang kasaysayan sa Biblia, wala mo diretso kang Kristo duna pay unang panahon diha sa atong Ginoong Jehova. Karon pangutana nato sa Brad Samuel, sa unang kapanahonan walay lain nga manluluwas mao lamang ang atong Ginoong Jehova. Do na pa bay laing sitas Brad Samuel, basaha Brad Samuel nga kun ang tao mututok sa kang Jehova maluwas ang tao, naapabay lain ngalan sumala sa atong mabasa sa Biblia. Wa pa ta maghisgot o Kristo ha. Sige. Ani Brad Cesar, atong basahon kining gingon mo nga sumala sa imong pangutana kung kanang naabay laing nga kaluwasan nga gi-introduce gawas lang sa kang Jehova ni adtong unang kapanahonan niya. Sa Isaiah sa kapitulo 45 bersikulo 21 hantod sa 22 ang atong pagabasahon giingon. Ipahayag ninyo, ipagula kini, oo. Pasabot-sabuta sila pagtingob kinsay nakapakita ni inigikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag nini kaniadto. Dili ba ako si Jehova? Ug walay lain Dios gawas kanako. Usa ka mataro nga Dios ug usa ka manluluwas, walay lain gawas kanako. 22. Tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo kanang mga kitunatumyan sa yuta kay ako mao ang Dios ug walay lain. Busa ang kaluwasan di ay higala. Sa unang kapanahon walay lain nga imong pagatutukan nga diin ang tao maluwas ka, gawas lang sa Dios nga mao si Jehova. Wa kay Kristo ana higala. Pasigwa ka aning sitasa ba? Ayaw daban sa imong relihiyon. Kining Biblia may suwat ang mga sitas. Klaro kayo nga kung asa ka motutok sa unang kapanahonan aron ka maluwas diha sa atong Ginoong Jehova. Unsa pa? Basigwa kay sitas ani higala. Jeremias kapitulo 31 bersikulo 1. Ilista, basigwa ka ni sitasa. Aya pagditso dito kang Kristo kay ang paagi sa Biblia kinanglan bahin-bahinon nimo.
Bahin-bahinon nimo kay ang Biblia naghisgot ka na og tulo ka dagkong panahon, panahon sa Amahan, panahon sa Anak ug panahon sa Espiritu Santo. Ang kaluwasan sa unang kapanahon diha sa Amahan nga mao si Jehova, ikaduhang panahon ang kaluwasan diha kang Kristo, sa ikatulong panahon naa na po sa Espiritu Santo. Basig wa ka kay balo ana. Unsa pa? Imo nang nasuwat ang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 1. Unsay giingon dinhi higala? Nadtong panahon na nagaingon si Jehova, ako mahimong Diyos sa tanang banay sa Israel, og sila mahimong akong katawhan. Kinsa lamang ang Diyos sa unang kapanahonan, wala pa ang atong Ginoong Kristo, wala lain, mao ang atong Ginoong Jehova. Kung mutawag ka sa ngalan ni Jehova, maluwas ka, og mututo ka sa ngalan ni Jehova, maluwas ka. Muna ang giasoy sa Biblia higala. Naata sa unang kapanahonan na, mao kana ang ato ang nakita. Karon, ni anata, Brad Samuel. Kini bang gipakita sa Biblia nga walay laing manluluwas mao lamang si Jehova? Iunsa pa ba ang atong gipakita o gipakita sa Biblia? Unsa ba si Jehova sumala sa Biblia, Brad Samuel? Kamatuoran ba si Jehova sumala sa Biblia? Kay ang wa magud nila may baw iba nga kining Jehova nagpadayon yun ni kasama go sa mga saksi ni Jehova God. Ila man nang gipadayon ang pagwali sa ngalan ni Jehova, pero wa sila mahibalo nga adunay utlanan ang pagsangyaw sa ngalan ni Jehova. Sa unang kapanahonan, Brad Samuel, wa may laing giwali si Jehova man, wa pa may Kristo sa unang kapanahonan, kay dili pa man ni panahon ni Kristo, kay panahon pa man ni sa Anyo Domini, wa pa man ni masakop sa BC, sa before Christ. Busa atong usisahon, Brad Samuel, sa unang kapanahonan, unsa ba day si Jehova? Nganong ang tao diha lamang kang Jehova? Unsa ba day si Jehova? Kabakakan o kamatuoran? Ania Brad Cesar atong basahon kung unsa na si Jehova sumala sa atong pagbasa sa Biblia. Kay Biblia mo atong sundan, mga malnamo ngayon. Dili lugar ang ilang lugar sinabtan sa ubang mga pagtulunan. Kay na may usay nga sayop ang pagsabot. Sa Isaiah, sa Salmo sa kapitulo 86, mga malnamo nga mga kaigsunan kung unsa ni ang Dios nga mao si Jehova. Dinhi sa Salmo sa akong gingon sa 86 bersikulo 11, inyo kining patalingugan mga malnamo nga mga kaigsuunan ang atong pagabasahon sa Biblia giingon. Tudloy ako sa imong dalan, o Jehova. Ako magalakaw sa imong kamatuoran. Bugusa ang akong kasing-kasing sa pagkadlok sa imong ngalan. Busa ang Dios di ay nga mao si Jehova sa kaning panahon, mga malnamo nga magsunan nga diin ang tao diha makabaton og kaluwasan pinaagi sa pagsunod ug pagdawat sa ngalan nga Jehova o sa pag-ilani ini ang Jehova nga ilang dawaton matuo kana ang maghatod kanila sa pagtudlo pinaagi sa kamaturan ug pagbug-os sa inyong kasing-kasing o sa atong kasing-kasing aron sa paghadlok sa iyang ngalan. Busa sa laktod nga pagkasulti si Jehova kamaturan ug mao ang kaluwasan o manluluwas sa panahon sa Israel na mga malnamo nga mga kaigsunan. Basig wa ka kay balo ang padagas Biblia higala. Sa sunod kaniya mag-isgot ka, imo ibutang imong pangalan Aya pag alias ung naakas ka matuoran, pwede man ato maning debatihan din sa radyo, mukuha ba ka programa din sa radyo? Magdebate ta pinagi sa mga argumentos Biblia. Bao man ko nga ikaw ang designer ni Aquilino Valencia, nindot kayo, nangandoy ko nga magsigi kag text dire. Pero karon, ato nang nakita Brad Samuel nga sumala sa Biblia si Jehova kamatuuran o ang kaluwasan diha lamang sa kay Jehova sa unang kapanahonan wa pay Kristo. Karon unsaban kung magwali ang katawang Israel, paminaw gala ilista ang sitas basig wa kani ayog laban sa imong reliyon kay kana imong reliyon baka ko na sa pagtudlo sa kamatuoran. Kini Biblia may tuo dili anang paglaban anay imong reliyon nga nadoktrina mo nga mga doktrina nga iya lamang ug kalagdaan og mga tao. Niata sa unang kapanahonan, kinsa ba ang gimantala sa unang kapanahonan? Kristo ba? Dili higala. Ayaw pagpanglaktod, unahaw sa ang unang kapanahonan aron may balo ka nganong naay ikaduhang kapanahonan.
kinsa ang gitudlo kanhi sa unang kapanuhan? Dili si Kristo. May nang angay kang mahibalo higala. Ilista, Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 o 4. Masigwa ka ng sitasa. Ingon na ba ka, gisumhan na ka? Sumhan ko na, kaya di magkakadawat sa kamatuoran. Niya, musaman, kinsa ang gimantala sa kapanahonan? Si Kristo ba? Dili. Kinsa ang gimantala? Basahon ta ang Biblia, giingon. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Why Kristo din Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Pakadakuon ninyo ang atong Dios. Ang bato, ang iyang buhat hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid. Diyos sa pagkamay tinumanon og walay kasalanan. Kinsa ang giwali kanhi sa unang kapanahonan? Dili si Kristo higala. Ang giwali mao ang atong Ginoong Jehova. Basigwa ka ning sitasa. Dugra pa bay dugang prueba Brad Samuel nga si Jehova lamang ang giwali kanhi sa unang kapanahonan nga kun ang tao maglakaw sa dalan, si Jehova lamang ang ilang iwali. Sumala sa mabasa sa Deuteronomio, Brad Samuel, basaha aron mahibalo ning ato ang texter karon nga wa magkadimao. Sige. Basa, Brad Samuel. Aliya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 6, unya, versikulo 4, ang atong pagbabasahon hantod sa versikulo 9. Ingon ini ang atong gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia, giingon, magpatalinghog ka o Israel, siyo ba nga atong Dios maoy usa lamang kayo ba? Giingon din og higugmaon mo siyo ba nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong gahom ug kining mga pulunga nga gisugo ko nining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing ug igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak ug magasulti ka may tungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay ug sa paggalakaw ikaw sa dalan ug sa imong paghigda ug sa imong pagbangon ug higot mo kini nga timaan sa imong kamot ug magahimo kini nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imo ug mga mata ug matud pa sa 9 igasulat mo kini sa mga haligi sa pultahan sa imong balay ug sa imong mga ganghaan mo sa ang gituglo sa Biblia mga malnamo nga magsiunan nga kanang pagasundon sa tao nga matud pa itudlo ka na magpatalinghog ka nga ngadto sa Dios nga mao si Jehova unya siya lamang mao lamang usa ka Dios o usa lamang ka Jehova salaktor ka pa usa lang ka Dios nga mo na si Jehova usa lang panahon ug higugmaon mo siya si Jehova sa bug-os mong kasing-kasing unya giingon pa didti nga kanang sa dihang maghigda ka itudlo mo hagikan sa imong paghigda ug sa imong pagbangon itudlo gyapon nimo nga ang Dios nga mao si Jehova unya ipahigot pagay diri ihigot mo kini timaan sa imong kamot ug mahimo kini nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata busa mo na ang sugo sa panahon sa Israel nga kinang himuon sa tao nga si Jehova lamang ang Dios nga manluluwas ni adtong panahona mga malnamong sinano. Naibalo kay gala. Sa unang kapanahon walay laing maluluwas wa pata magisgot og Kristo. Patalinghogay nganong maabot og Kristo. Basig wa ka kay balo unsay padagan sa Biblia. Ayaw glaban sa imong reliyon o gusto kang maluwas ayaw glaban sa imong reliyon kini amo ang gitudlo nimo mao ni makapaluwas nimo pero manirado ka sapungan nimo na imong dalunggan sapungan nimo na imong kasing-kasing mao nagataman ka rasyubit og pagbaybiay kanang imuhang sitas nga kanang dugar nang namatay dugar man po na namong gitubag nganong balik-balik bisag kana kini Biblia unsa man nakay mga sitas Biblia ialkontra away tas Biblia, dili anang dugan na ng patay gitubag naman na di lang kakadawat. Ayaw sa sige balik-balik ka ng pangutanan ni mong wahinungdan. Klaro na kayo nga sa unang kapanahonan, wala laing maluluwas si Jehova. Karon, unsa man si Jehova sumalas Biblia. Isaya 60:19, kahayag siya. Unsa ba ang kahulugan sa kahayag, gigala? Episo 5:8-9 kamatuoran mo na ang kahulugan sa kahayag.
ang ato namang pangitaon, Brad Samuel, kinibang pagwali sa ngalan ni Jehova o ang pagtudlo sa ngalan ni Jehova, aduna ba'y tugon si Jehova nga ang iyang pangalan? Ha? Basig wa ka kay baluan eh. Ang iyang pangalan, dili na gyud itudlo. Pero sa unang kapanahonan, ang ngalan ni Jehova, mutawag ka ni Jehova, maluwas ka. Ha? Mututok ka ni Jehova, maluwas ka. Kay wala laing Diyos nga gila sa unang kapanahonan. Mao lamang si Jehova. Mao na ang manluluwas kanhi sa unang panahon sa Israel. Wa patas Kristiyano. Karon, kini ba ngalan ni Jehova, Brad Samuel? Mismo ba si Jehova basig wa ka kabaluan ni higala? Ha? Mismo ba si Jehova nagtugon ba yun siya sa unang katawhan nga maong Israel nga ang iyang ngalan di na po itudlo? Aniya, Brad Cesar, ato na yung pagabasahon, kung sa panahon sa Israel ang kahayag o kamaturan dito lang kang Jehova, pero dili ka na hangtod-hangtod ang pagkakamaturon o kaingon nga kahayag. Tod kay ang Dios nga mao si Jehova, mao ra say naghimog tugon o balaod nga ang iyang ngalan ug ang iyang pagkakamaturan o iyang pagkakayag ni moabot pod ang panahon nga dili na hisgutan o dili na itudlo ang iyang ngalan. O niya, sa Jeremias sa iyang kapitulo 31 bersikulo 31 unya ang kama 33 unya hantod sa 34 ato pagbasahon gingon. Aniya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Timana nato nga ang Dios nga mao si Jehova maghimo o naghimo siya og bag-ong tugon uban daw sa balay sa Israel ug balay sa Juda. Kun unsa kanang tugon nga giyang gingon nga bag-ong tugon mga mahal namo nga magsunan, ipadayon tas 33 hantod sa 34 aron makuha nato kun unsa kanang tugon nga gisgutan ni Jehova nga gingon yang bag-ong tugon nga iyang gihimo lugar gitugon yang adto sa balay sa Israel ug balay sa Juda niya. 33 apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Sa tapos ni adtong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga bahin o mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kinaisalat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Mo kanay tugon nga gingon nga bagong tugon nga naghimo siya bagong tugon ban sa balay sa Israel nga kun unsa kana nga tugon ipadayon nato kana nga kanang paghimuon kanang tugon nga gisgutan niya sa 34 ug sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakailana kanako. Busa mo kanay tugon nga gisgutan ni Jehova ngadto sa balay sa Israel ug balay sa Juda nga gingon yang bag-ong tugon nga kun unsa kanang tugon nga iyang gihimo ngadto sa balay sa Israel ug balay sa Juda nga dili na daw itudlo o dili na hisgutan o dili na itudlo ang iyang ngalan. Oh, kita mo? Basig wa ka aning si tasa. Naruha po ng imong relihiyon oy. Unsa ka kapagtudlo? Karon, atong nakita nga sa unang kapanahonan gitudlo si Jehova, giwali, gisangyaw. Pero ning abot ang panahon nga mismo si Jehova, ang Dios nga Amahan, nagtugon sa iyang katawan nga Israel, dili na itudlo ang iyang pangalan. Nya nasayop na mi? Wa may masayop. Gibasa lang namo higala ang Biblia. Kung muripyot ka, ripyot. Ha? Ingna, nga kani amo gibasa sayop ni. Kay kanang imo may husto. Wayon sa pa. Atong nabasa ka ganina, Brad Samuel, nga si Jehova kahayag. Pero ang wa may baw-in ning atong kaatbang nga bisag kahayag si Jehova kani sa unang panahon, pero ang wa nimo mahibaw higala nga miabot ang panahon nga ang adlaw ni Jehova kangit-ngita na pod basig wa ka ning sitasa. Aron mulapos na kang Kristo. Kaya to man ning hugna-hugna. Na bay mabasa nga miabot ang adlaw nga ang adlaw ni Jehova kangit-ngita na pod. Basig wa ka ning sitasa. Ilista Amos kapitulo 5 bersikulo 18 kama 21 sa giingon. Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Jehova. Nganuman nga buot kamo nga moabot ang adlaw ni Jehova. Ang adlaw ni Jehova kangit-ngitan mon ug dili kahayag. Ning abot na pud higala ang panahon nga kangit-ngitan na pud. Sa unang kapanahonan, gideklara sa Biblia
nga si Jehova kahayag, pero miabot ang panahon nga kangit-ngita na pod ang iyang adlaw. Basig wa ka aning sitasa ba? Kami ba'y nagbutbuot? Dili, gibasa na mo Biblia. Kung muingon kag nasayop may sa among mga sitas, i-repute, pagpadala dere. Kung mahimo, magpalit ka o programa dinhi sa DYLA, magtinubagay ta. Tinubagay ta. Husto magkaka, kamatuuran magkaka. Dere, pagbutang o programa sa DYLA, dinhi, tigi ta dere. Naa makakas kamaturan, talaw-talaw. Kamaturan maka mo, patabang anang inyuhang mga labaw din na, pagbuhat mo o programa dinis DYLA, tinubagay ta. Ang mga tao, maoy, muhusga kung kinsa nagsultes kamaturan. Kanang imo dalaman ng yubit-yubit. Dalaman ng yubit-yubit. Karon, miabot ang panahon Brad Samuel, nga kangit-ngitan na pod si Jehova. Muna ato nabasa sa Biblia. Karon, nga numan, nga miabot man, nga si Jehova kangit-ngitan na pod. Unsa ba'y deklarasyon sa Biblia, Brad Samuel? Nga numan nga si Jehova di naman itudlo ang iyang pangalan. Unsay bugat nga katarungan. Nga numan nga gideklarar naman po sa Biblia nga instead sa una si Jehova isangyaw, giwali, unya si Jehova kahayag, miabot ang panahon nga dili na po iwali ang ngalan ni Jehova. Unya miabot na po ang panahon nga si Jehova kangit-ngitan. Instead nga nabasa na to kanina nga si Jehova kahayag, unsa may ligon nga katarungan Brad Samuel, nga numan nga ang ngalan ni Jehova di naman itudlo ug nganong kangit-ngita naman unsa bay deklarasyon sa Biblia. Basig wa ni may baloning ato ang kontra. Tungod sa katurungan Brad Cesar nga katong ngalan nga Jehova ngano nga ang Dios nga mao si Jehova naghimo siya bagong tugon nga kanang dili na hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan. Tungod sa katurungan nga katong maong panahon nga matud pagingon sa Dios nga kato tigulang na o unang pakigsaad tungod ni anang pakigsaad nga kanang gisgutan sa Biblia nga gideklara nga kun kanang wala pay kay gayunan nga kanang matud pa sa Biblia kung pagkabasahon ning Hebreanon sa kapitulo 8 niya bersikulo 7 mo ni rason nganong ngano nga naghimo og tugon si Jehova nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan. Sugod to bersikulo 6 Brad Cesar hantod sa bersikulo 13 bisag 13 lang ikaman tatos 13 niya sa 6 ug 7 gingon apan matud pa ingon sa karon si Kristo misulod o naisulod sa usa ka sa pagpangalagad nga labaw pas kas maayo kay sadaan o labaw pa kuno sa kamaayo kay sadaan nga pag-alagad katong atong gibasa sa unang kaganina sa panahon sa kasaysayan sa Israel. Maingon matud pa nga ang pakigsaad nga iyang ginapataliwadan labi pa man kamaayo. Sanglit na himuman kini pinasikad sa libi pang kamaayong mga saad. O motoy gingon nga sa site. Kung kadtong unang pagpakigsaad wala pay kulang o sa panahon na sa Israel nga gipaila nga matud pa gitawag katog sa wala pa doon kung ang unang pagugsaa daw wala pay kulang wala untay kay gayunan alang sa ikaduha sa 8 apan kay iyaman silang nakaplagan nga may kakulang siya nagaingon ang Dios mabutra ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga pagaymuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel ug sa kaliwatan ni Juda. Timano na to nga katong unang pagigsaad giingon gisulti sa Biblia nga duna katoy kakulangon katong unang pagigsaad kay duna may kulang na ay ikaduhang pagigsaad nga kanang pagatukuron matud pa sa 13 ato ning laktod lang sa 13 kay aron ta makakadagyan og oras giingon matud pa sa iyang paghisgot og bag-ong pakigsaad niya na giisip niya ang naunang pagpakigsaad ingon sa kinaraana ug bisan unsay kinaraana ug tigulang na matud pa ug tigulang na hapit na mahanaw. Busa mo na hinungdan di ay sa Biblia kung nganong nga katong pagtudlo sa ngalang Jehova naghimo siya bag-ong tugon nga gihimo niya nga katong tugon nga iyang gihimo
nga dili na di itudlo ang iyang ngalan ug dili disigutan tungod sa katiwan nga atong unang pakigsaad nga gidala lugar nila ni Moises pagpaila nga ang ngalan nga ilang gitudlo duna da ito'y kakulang mga malnamo kabusan ug katong gitugaan sa Biblia nga kato kay kulang og tigulang na og hapit na mahanaw. Mao na katarungan. Nganong giingon nga di na itudlo ang ngalan ni Jehova tungod kay katong unang pakigsaad nga gidalan ni Moises nga mao si Jehova tigulang na og hapit ng mahanaw og katudunay kulang. Wa ka kay bawaan ni higala, basig wa ka kay baluan ni liksunon ka namo. Unsa pa ang deklarasyon sa Biblia? Basa. Buhat kapitulo 13 bersikulo 39. King James Version, unsay gisulti din basig wa ka ning sitasa, ayog laban usa sa imong reliyon higala. Ayog laban batibang-tibang nga. Sayo pa ni among gibasa. Unsa may giingon? Buhat 13 bersikulo 39, unsay giingon din Og nga pinaagi kaniya ang tanan nagatuo, gipahigawas na gikan sa tanang mga butang, nga gikan ini ang kasuguan ni Moises, wala makahimo sa pagpahigawas kaninyo. Ang kasuguan ni Moises, wa daw to makahimo sa pagpahigawas sa unang kapanunan sa katawang Israel. Beyon sa paigiingon din Buhat gapon, kapitulo 13, versikulo 39, ang imong basahon ang Biblia nga ang pinadaya gitawag og bugna unsay giingon. Og pinaagi kaniya ang tagsa-tagsa nga mituo, gipakamatarong gikan sa tanang mga butang, nga gikan niini wala kamo pagkamatarungon, pinaagi sa kasaguan ni Moises, kung magsunod ay ang katawan sa unang kapanahon ng pagkigsaad, matod pa sa atong gibasa, nga ang kasuguan daw, gikan ini wala kamo pagamatarunga, pinagi sa kasuguan ni Moises, katudeng kasuguan ni Moises, wala dayto gipakamatarong ang tao, kay do na pay lain nga kasuguan. Unsa bay gideklarar sa mga apostol? Nag-ingon din niyo atong basahon. Sumala din basaha Brad Samuel, unsa batong balaod ni Moises, sumala sa pagpahayag na apostol Pablo, Pilipos, Brad Samuel, ang pulong sa Diyos. Pilipos sa iyang kapitulo 3, versikulo 8, unsay pahayag ni apostol nga si Pablo. Na adtong unang pakigsaad nga kang Moises, unsay pahayag ni apostol Pablo. Pilipos, kapitulo 3, versikulo 5, ngadto sa 8, unsay imong mabasa diha ang pulong sa Dios. Aniya Brad Cesar ato ning basahon kining Biblia nga ang pulong sa Dios. Nga matud pa sa Pilipos sa ang kapitulo 3 bersikulo 5 hantod sa bersikulo 8 ang atong pagabasahon giingon dinhi. Tungod kay sa walo pa lang ako kaadlaw, gituli na ako matud pa ni Pablo kay kini Pilipos, sinulat man ni Pablo sa taga Pilipos. Unya gituli na ako sa walo pa lang kaadlaw. Israelinon ako, sakop ako sa banay ni Benjamin. Busa kon ang pagka-Hudiyo ang hisgutan, Hudiyo gayud ako. Kung bayon sa pagtuman sa kasuguan, matud pa sa mga Hudiyo, gituman ko gayud kay paresyo ako kaniadto, ingos Pablo. Kung kakugi ang hisgutan, labaw ako kay gilutos ko paman gani ang mga kanang tumutuo kang Kristo. Ug kon bahin sa pagtuman sa kasuguan, walay ikasaway kanako. Kining tanan matud pa ni Pablo giisip ko kaniadto nga mahinungdanon apan karon. Kini walay kapuslanan tungod kang Kristo. Tinuod matud pa gayod nga ang tanan walay kapuslanan kun itandi sa akong pag-ila kang Kristo Hesus nga akong gido tungod kaniya gisalikway ko ang tagsa-tagsa o giisip ko kini nga basura aron masa ako si Kristo. Matod pa. Mao ka na ang atong natagad. Nga giisip na niya Brad Cesar, basuha katong iyang mga nasundan nga kanang pagpanudlo sa unang panahon sa wala pa siya diha ni Kristo.
Busa sa diyang naabot na niya, diya na siya ni Kristo, naabot na siya diya sa kanang kasuguan ni Kristo, wala nagiisip na lang niya katong basura, katong iyang nasundan nga balaod sa panahon pang Moises. Karaan ba? Katubang karaan ba nga giingog tigulang na og hapit ng mahanaw? Mao na nga pag-abot ni Apostol Pablo ang kadtong balaod ni Moises sigala ang kang may bao, gibasura na to. Ngano man tungod kay ang tao diha na pod magpatalinghog sa atong Ginoong Hesukristo. Do na ba kitay prueba, Brad Samuel, nga kadtong pakigsaad sa amahan tigulang ng hapit na mahanaw aron tukuron ang ikaduha? Ha? Unsay padayag sa Biblia? Unsay pahayag ni Moises, Brad Samuel? Basa ang Deuteronomio Kapitulo 18, versikulo 18. Unsay sulti ni Moises mahitungod, ha? Sa ikaduhang kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Si Moises mismo may atong pangutan-on. Dili anang imong doktrina higala. Unsay sa payag ni Moises? Ani Brad Cesar, basahon ta ning giingon nga sitas nimo sa 18:18 sa proverbio nga atong pagaisgutan nga matudpa, magapatindog ako kanila sa tilawala sa ilang mga igsuon. Usa ka manalagna nga sama kanimo, ug igabutan ko ang akong mga pulong sa iyang baba, ug siya magasulti kanila sa tanan nga igasugo ko kanimo. Busa ang Dios nagpatingog na pud siya og kanang giingon nga propeta. Na nagpatalinghog ang Dios og propeta. Nagpatindog matud pa ni Moises. Pangutana, kinsa man kining propeta nga ipatindog sa Dios matud pa ni Moises? Walay lain. Mao nga atong Ginoong Hesukristo sumala higala sa Buhat Kapitulo 3 versikulo 19. Basahon ko. Kinsa ng propeta nga ipatindog na pod ni Moises? Buhat Kapitulo 3, 19, unsay payag. Busa, pag hinulsol kamo o bumalik na kamo kaniya, aron mapala ang inyong mga sala aron nga ang mga panahon sa kahayahay magaabot gikan sa tubangan sa Ginoo, ug aron iyang ipadala si Hesus ang Kristo nga gitagana alang sa kaninyo, siya nga kinahanglan hawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuman sa tanan nga gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang mga balaan propeta sukad pa sa karaang kapanahonan. Kay si Moises nag-ingon usa ka propeta gisaysay ni Apostol Pablo. Kay si Moises nag-ingon usa ka propeta gikan sa inyong kasuguan o kaigsuunan igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo maingon sa iyang pagpatindog kanako magapatalinghog kamo kaniya sa tanan nga iyang gisulti. Kinsa ang propeta? Sumala din sa atong nabasa sa Biblia nga ipatindog sa ulahing mga adlaw. Si Kristo na pud higala mo nang lusot ang ikaduhang panahon ay unang kapanahon na tiguwang na to. Karaan na og hapit ng mahanaw. Aron mulusot ang ikaduha. Kinsa ang propeta nga gipatindog? Mao si Kristo. Karon sa pag-abot ni Kristo, kinsa man ang gitudlo, Brad Samuel? Basaha ang Hebrehanon Kapitulo 1 versikulo 1 ug 2. Kinsa na pud ang gitudlo? Si Jehova pa ba? Di na. Si Kristo na pud ang gitudlo. Kay si Kristo man mao ang gipadala nga propeta nga maoy musunod sa kang Jehova, kay gideklarar man nga atong unang pagigsaad ni Jehova kulang og tigulang na og kadto gibasura na sumala sa atong nabasa sa Biblia. Aniya, wala ang gitudlo sa panahon sa kang Kristo. Si Kristo ra gyud, Brad Cesar. Kaya ba man gipadala ipatindog nga propeta sa kadong panahon kay katong giingon nga unang panahon nga matud pa kinaraan na og mahanaw to busa dunay pag-atubang sa ikaduhang panahon nga ipatindog sa mga propeta nga kung kinsa kanang propeta nga gisgutan sa atong nabasa mo na sa Kristo. Niya sa Hebrehanon sa Kapitulo 1 versikulo 1 kapitulo hangtod sa versikulo 2 sa kapitulo 1 gingon sa daghan ug nagkalalaing mga paagi ang Dios misulti ngadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Matud pa sa 2, apan niining kaulihang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak
nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinaagi kang kinsa usab ginabuhat niya ang kalibutan. Busa ang gisgutan di ay nga gitudlo lugar sa gihisgutan sa panahon nga giin ang tao ana lugar magsunod sa ikaduhang panahon nga walay lain nga ang tao magsunod diha sa giingon nga gipaila nga mao ang atong Ginoong Hesukristo nga mao kanang anak nga pinaagi mag-anak nga gisgutan nga ang anak walay lain nga matudpas na unang Juan sa iyang 2:1-3 si Kristo kanang anak sa amahan. Busa kanang anak natuman kana kang Kristo diha na pod ang tao magpatalinghog sa anak sumala sa Biblia. Oh, ingon ana ang padagan sa Biblia higala. Diretso man kawa matay supak. Nga sa kapanahonan sa kadaong panahon si Kristo ang manluluwas. Pero sa wapas Kristo kinsa ang manluluwas sa unang kapanahonan? Mao ang amahan nga mao si Jehova. Ha? Sa ikaduhang panahon asa na pod ang tao magpatalinghog? Nao. Sigwa ka kabasaan diritso-ditso lang ka panghukom. Abi kanimo na imusita, suga na mo na mahibaw Ha? Pagbuhat og programa din ni Welly. Tigi ta. Ha? Sige man lang kag pangdaot, diris PBCM. Wa makay nahot. Unsa bay gingon din Asa na pod ang tao magpatalinghog sa deklarasyon sa amahan sa ikaduhang panahon. Lucas Kapitulo 9, versikulo 5. 35, I mean. Lucas 9:35 unsay pahayag sa man o gikan sa panganod day tingog nga miabot nag-ingon mao kini ang akong anak ang akong pinili patalinghogin ninyo siya. Asa na pod magpatalinghog samahan ba dili na sa ikaduhang panahon diha na pod kang Kristo magpatalinghog ang tao manang mahibaw ka unsay padagan sa Biblia higala unsa pa nga si Kristo na pod mao ang manluluwas sa ikaduhang panahon wa tay supak diha tuo ka na mong sita sa na mo na may bawi sa ikaduhang panahon si Kristo na pod ang manluluwas basaha basig wa ka kabasaan Buhat Kapitulo 13 versikulo 23 nagtuo ka kanay mo mga sita sa wa na mo na may bawi diha din gikan sa kaliwatan nining tawhana sa Dios ang Israel gidad-an og manluluwas nga mao si Jesus sumala siyang gisaad. Kinsa na pod ang manluluwas sa kaduhang panahon? Si Jesus na pod. Nawala na tong amahan. Kay katong basura na to. Kulang, tigulang na og hapit ng mahanaw. Mao na nga diha na pod kang Kristo ang kaluwasan. Wa tay supak dahigala. Ngaron ang pangutana Brad Samuel. Kung ang tao magwali na pod sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kinsa naman ang gitudlo? Asa naman ang tao maghiusa sa kapanahonan sa kang Kristo? Didto ba maghiusa sa amahan nga mao si Jehova? Hindi na pod kang Kristo ang panaghiusa. Doon na ba tayo prueba Brad Samuel? Nga diha na pod kang Kristo ang panaghiusa? Basa ang Episo, Brad Samuel? Basahon ta ang asa lugar ang tao. Maghiusa na pod sa panahon Kristiyano. Paghiusa sa tawag sa pag-alagad kung asa na ang pagtudlo niya na ingon nga kaisuhahan sa tanan. Sa Episo sa Kapitulo 1, versikulo 9, hantod sa versikulo 10, mga malnamo nga mga kaigsunan gingon. Kay diha sa tanang kaalam og pagsabot, iyang gipahibalo kanato ang tinago may tungod sa iyang kabubuton. Sumala siyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo, iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagahimuon inig abot sa tukma nga panahon, laraw sa panaghiusa o paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Busa sa atong natagad sa panahon dahil sa ikadang panahon diha sa panahong Kristiyano ang gitudlo nga kahiusahan nga ang tao anha ipahiusa sa tanang mga butang kalakip na ng tanang mga butang ang panag-iusa nga gitudlo sa Biblia diha lang sa atong Ginoong Hesukristo mga malnamo nga magsaon diha mao kana ang kahiusaan niining at ni anang ikaduhang panahon kay namantas ikaduhang panahon kay ang ikaduhang panahon kang Kristo mao mo nay gisgutan sa Biblia kay ang atong gitudlo kaganina ang pag-alagad do na may tulo nga nabahin mas tulo ka pag-alagad sa amahan
nga sa unang panahon diha pod paghiusa sa man kay matud pa sa kanang Deuteronomio 13:4 ang kayusahan nga gitudlo di man sa kaamahan nga mosiuba busa kay katong amahan nga yuba nga gisgutan man sa Biblia. Basa Brad Samuel nga diha gyud sa unang kapanahonan asa Brad Samuel aron maklaro ni sa atong tigpaminawan og gining nag-text nato nga yaga-yagaon. Ha? Sa unang kapanahonan higala asa ang tao maghiusa basig wa kay sitas. Sa unang kapanahonan didto kang hiuba maghiusa. Sa ikaduhang panahon diha na pod sa atong Ginoong si Kristo. Nabay lig-on nga prueba Brad Samuel nga wa pa ang Kristo. Ha? Didto gyud ang tao maghiusa kang hiuba. Nabay mabasa sa Biblia? Ni Brad Cesar mo ni malig-ong prueba nga sa wala pang panahon o kayusahan sa diha kang Kristo duna na nahitabo nga kayusahan sa panahon sa amahan niya. Sa Deuteronomio sa kapitulo 13 bersikulo 4 gingon, magalakaw kamo sunod kang yuba nga inyong Dios ug kaniya manangahadlo kamo og mga bantay sa iyang mga sugo ug magasugot sa iyang tingog ug kamo manag-alagad kaniya ug managhiusa ngadto kaniya. Busa sa atong natagad nga gibasa sa Biblia, mga malamo nga magison sa wala pa gitudlo ang panaghiusa diha kang Kristo, sa wala pa kana diha kang Kristo ang panaghiusa, una nang naghiusa nga gitudlo diha sa amahan nga mao siuba. Pero kanang panaghiusa ha sa atong natagad nga gisusi sa Biblia, dili kana dumalayon tungod sa katurungan nga ang Dios nga mao siuba naghimo siya bag-ong tugon nga kun unsa kanang tugon nga iyang gitudlo nga dili na daw hisgutan o dili na daw itudlo pa ang iyang ngalan. Busa niya kita nagtudlo, nagbase sa ikaduhang panahon sa pag-alagad sa Dios nga diha kang Kristo gihimo tungod kay ang Kristo diha ang gitudlo usab, siya usab ang diha usab ang panagiusa diha sa ikaduhang panahon, mga malnamo nga mga kaigsunan. Nasabtan nimo higala. Ha? Di magugka ka maugod, musubay ug unsay pamaagi sa Dios sumalas Biblia. Diretso ra man kag tuong Kristo. Unaha usa ang pinasugdan aron may balo ka nganong naay Kristo ang kalibutan. Nganong gipadala si Kristo unsay tumong? Ha? Dili kay diretso kalag hukom. Ha? Dala pang yubit. Bay pagbutag programa ni Willie tinubagay ta diri, may laki makaka. Ha? Palaban anay mo ang labaw. Ha? Palaban. Tanawon tag gisay mga mote na to. O karon. Nya na ta. Sa unang kapanahonan, ang panagiusa sa amahan. Sa ikaduhang panahon, kang Kristo, diha na po ang panagiusa. Nga numan, nga ang tao diha na po kang Kristo magiusa. Tungod kay gideklarar sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, si Kristo kamatuoran, natural. Diha gug ka, magiusa sa kamatuoran. Sumala sa Juan 14:6, si Kristo kamatuoran. Watay supag na. Sa Juan 12:46, si Kristo kahayag. Watay supag dia. Pangutana na sa Brad Samuel, wa siya kahibaloan ni. Pangutana higala. Kanang pagkakahayag ni Kristo. Ha? Be, atong basahon ang Biblia, Brad Samuel. Kining pagkakahayag ni Kristo. Wa matay supag nga si Kristo kamatuoran. Si Kristo kahayag. Pangutana. Kana bang pagkakahayag ni Kristo? Mangutana ko nimo higala. Padayon ba na kanang pagkakahayag ni Kristo? Sumala sa mabasa sa Biblia, dili among baha ang Biblia mo'y among basahon. Ang pagkakahayag ba ni Kristo, Brad Samuel, nagpadayon ba? Kay aron mulugar kining tawhana nga husto siya, nga diha lamang ang tao magiusa kang Kristo? Watay supag na. Pero ang pangutana, ang pagkakahayag ba ni Kristo, padayon ba? Bibasa, Brad Samuel? Ni Abra Sisal ato ni basahon nga kining Kristo nga gisgutan nimo nga unsa ni siya matud pa sa Biblia nga dayon isunod na tong imong pangutana nga padayon ba kanang giingon nga pagkakayag ni Kristo. Pero sa wala pa na sa nagpadayon pa na gitugaan nga si Kristo kahayag na kay mao man na atong nabasa kaniya sa 14:6 dalan og kabaturan gawas sa pagkabaturan kahayag po siya kinaas 9:5 sa Juan giingon samtang aniya ako sa kalibutan, ako mo ang kahayag sa kalibutan. Samtang daw siya naas kalibutan, siya daw ang kahayag sa kalibutan. Pero kaning samtang kondisyonal man ni Brad Cesar, nga samtang, parehas ko na to, samtang ni apat na sibo.
taga Cebu ta. O taga Cebu ta. O kay ni apat ta Cebu. Samtang basta pag isgutan nimo gamiton ga nimo ning samtang nagpasabot na nga questionable pa ni mga malnamo nga magsyonan. Pero kanang pagkakahayag ni Kristo ngayon siyang samtang sa kalibutan, niya pas kalibutan siya ang kahayag naman. Kay moabot ba dayang panahon nga moabot gyud nga dili na gyud siya kanang kahayag, ang iyang kahayag kanang hamubo na lang panahon niya. Basahon ko ang Juan sa iyang kapitulo 12 bersikulo 35, mga malnamo nga magsyon hantod sa 36 ato ning kanang kanang basahon gingon. Gingon din ay matud pa ni Kristo. Si Jesus miingon kanila, ang kahayag anauban pa kaninyo sa mubo nga panahon. O tiya mo na nga istorya nga gisgutan nagkot na O sa tabrad Samuel, hamubo lang ang gisgutan sa Biblia, wa mingon nga dumalayon. Oh, tinuod ka na Brad Cesar, ipadayon na to. Kay ningon man siya, samtang aniya pa ako sa kalibutan, ang kahayag daw sa kalibutan, matud pa, hamubo na lang. O siya ang kalibutan, hamubo na lang. Matud pa, si Jesus maingon kanila ang kahayag anauban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo matud pa ni Kristo, samtang ana pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyang ihapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili may tabo, may balo, kung asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Sumalig kamo sa kahayag, aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Busa sa atong mabasa sa Biblia, nga gisgutan ni Kristo, nga matud pa siya daw ang kahayag sa gibutan. Pero samtang lang, for the meantime lang na mga higala ba? Dili gyud dumalayon. Nga naman, kay maabot ang panahon nga kadtong pagkakahayag ni Kristo, maabot ang panahon nga kanang kangit-ngitan to dili to dumalayon. Dili to dumalayon, mga malnamo nga mga kaigsunan. Mo ni wa may bawin nimo higala. Pag imo gibasa di magug ka maugod mo, padagan gos Biblia god, makabasag sitas, diretso dayo konklusyon dili ngon anang pagi. Kung magbasa ang Biblia, kung ang tao magbasa ang Biblia dinhi majutay dito majutay. Sa maragot sa giingon dinhi, ha? Giingon dinhi sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 1 sa Biblia Katoliko na ingon. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang, anino lamang kini sa maayong mga butang nga umalabot. Pag-ingon nga ang katong balaod ba sa unang kapanahon bas mga Hudiyo, panahon ni Moises, dili pa daw to hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino, sabay anino, lakaw ragos dalan, di ba naman kay anino? Pangutana, pirmi ba ng anino? Pag-abot sa wa ng adlaw, wa ng anino, mo nang dili hingpit, mo nang but pasabot tigala. Karon Brad Samuel, ang katubang pagwali ni Kristo, kadtubay magpadayon sumala sa Biblia Brad Samuel, mayong basahon nimo ang Biblia kay dili ta pariwan ng uban nga mubasa ditso konklusyon. Atong isibos Biblia katubang pagwalis mga apostol, ha? Katubay hingpit nga atong ipadayon nining panahon na karon. O pero sa ato ning pruibahan kay kun unsa ang naitabo lugar sa pinasinugdan nga ang Dios nga si Jehova nagtugon nga dili na isgutan ug dili na itudo ang ngalan tungod mo hinungdan nga tungod niadto ni gawas niabot ang panahong Kristiyano. Pero kining panahong Kristiyano nga gitudlo nining pagwali sa mga tao ni adtong panahon niya sa mga apostol, pero katubang pagtudloa kahingpitan na ba katong gitudlo sa mga kanang apostols sa nagsudod ni Kristo? Dili. Kamay tugon nga gitudlo sila sa ang mga apostol nga nagtugon sila nagtudlo nga kadtong dala nila nga mensahe nga pagtudlo mahitod kag Kristo, dili padto ang kahingpitan nga pagwali o pagtudlo mga malnamo nga magsoneo. Sa unang Korinto sa ang kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10, pero ang atong basahon ang Bibliang Katoliko nga gisgutan sa Biblia gingon kaya nga atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Busa dunay giingon nila nga dunay sila dinasig nga mga mensahe nga giingon nila nga dili hingpit og dili hingpit mawala kana. Pero unsa man ang mensahe ang iba ang tao magpatalinghog o magpadayon ni anang mensahe nga giingon nilang dili ingpit ug niya dili ingpit mawala man ug unsa katong mensahe niya sa Hebreanon sa kapitulo 6 bersikulo 1 sa maog pong basahon sa Bibliang Katoliko giingon busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan
ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Katod ang mensahe nga Kristo nga gingon nila nga dili hingpit nga mensahe nga gidala nila ni Apostol Pablo nga gingon nila dili hingpit ug dili hingpit mawala. Katod di ang mensahe nga dili pabilinan maang mensahe nga Kristohanon. Pero unsa man ang mensahe nga Kristohanon nga buot gipasabot nga gingon nilang dili hingpit mawala kana pagabot sa hingpit nga mensahe ang gihisgutan sa Biblia atong sundan. Sa Roma sa kapitulo 10 bersikulo 17 gigon sa mao gyapong basahon sa Biblia ang Katoliko gingon ang pagtuo nagikan busa ang nagpagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagigikan sa pagwali kang Kristo. Busa kana ang mensahe nga Kristohanon nga giingon gipatin-aw nila nga dili hingpit unya dili hingpit mawala kana pagabot sa hingpit. Ang mensahe nga Kristohanon nga buot gipasabot mao day ang mensahe sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Tubaga na higala, kini among gibasa sayop ba ni? Ang deklarasyon sa mga apostol mismo sila nagsulti nga ang ilang mensahe, ang ilang wali kang Kristo dili hingpit, dili magpadayon biyaan kadto kay dunay hingpit pangawali nga moabot. Bay repute ko no ni. Padala kag text ni inasayop man na nya ibutang pod ang katarungan nganong nasayop og ibutang pod sa imong text nga kini mao'y husto. Aron maklaro ba? Dili kay mo diretso lang ka nga diha kang Kristo wag ka kibalon sa padagan sa Ginoo sa Dios pinaagi sa kaluwasan. Ha? Unya karon ato nang nakita Brad Samuel nga ang pagwali sa amahan giwala na, dili kita nagwala kundi ang Biblia mismo, ang amahan mismo mao'y nagdeklara nga di na itulo iyang pangalan. Si Kristo pod mao gapon gideklara sa mga apostolis nga ilang wali dili to magpadayon kay dili patuhingpit. Ha? Mao kana diha higala. Busa sa sunod ato na pong tubagon og asa na pod ang kaluwasan kay human naman sa unang kapanahonan ang kaluwasan diha kang Jehova sa ikaduhang panahon diha na pod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba Brad Samuel? Una ba si kay sa atong natagad ang hisgutan nga tugon nga dili man hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan unya sa padong Kristiyano gitug-an ni Kristo nga ang pagwali o mensahe nga gitudlo sa mga alagad niya dili hingpit ug dili hingpit mawala pero doon na may magtudlo ang dangatan sa tao matulpak kung magpadayon siya sa pagtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ni atong panahon karon matudpas. Unang Korinto 15:19 mao ni hinungdan nga sa atong panahon na ata nag-alagad sa dapit sa Espiritu Santo tuod kay ang ngalan nga itudlo ni na atong panahon kung ilang saligan kini ngalanan ni Kristo matulpas 19 sa kapitulo 15 sa unang Korinto kun niini rang kinabuhi ang may paglaom kita kang Kristo nan sa tanang mga tao kita mao ang labing takos pagakaluyan o makaluluoy sa lain pagkasulti mga malnamo nga bisan mo hinungdan aron ang tao o kita dili makaluluoy diha na kita magtudlo diha sa ngalan nini atong panahon karon nga bag-o ngalan matudpas 2:17 nga dunay bag-o ngalan nga padagawaton sa tao nga kana liberado kana sa ngalan sa Espiritu Santo nini atong panahon karon kadtud kana ngalan sa Espiritu Santo kun dawaton sa tao higala matud pa nimo asa ang kaluwasan kun dawaton lang nimo kana ngalan nga Espiritu Santo nga among gipaila makabaton kitag kaluwasan matud pas 1:13 sa Epeso tungod kay kana kun kanila makadawat sila nga alon kana alang day kana sa kaluwasan sa tao kun ila kanang pagadawaton kanang ngalana. Oh, nada diha higala. Busa ingon ana ang pagbahin-bahin sa Biblia. Laban-laban mo kasi imong relihiyon. Be tubaga ni, tubaga. Kini nga mong magipadayag sa Biblia tubaga. Ha, tubaga. Husto mga kao kung mahimuhan yung taka pagbutang og programa dinhi sa Cebu ug tagadiin ka ma. Ha? Pagbuhat og programa tubag-tubag ta. Ha? Dili ta mag-away personal, awayo na to ang doktrina. Ha? Tanawon ta kung na husto ka ba sa imuhang mga argumento. Tungod Brad Samuel kay napupos naman gyud ang atong oras. Magpasalamat kita sa atong langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Ayuino Sr. nga kita iyang gihatagan og lamdag pinagi siyang balaang espiritu nga nakapadayag kita sa kamatuoran ug manghinaot kami nga kinsa kadtong buot usab nga magpamimbro pwede lang mag-text mo diri ug nakasabot mo sa amo ang mga gihimo dinhi sa kahanginan sa DYLA. Kini ang inyong alagad sa kahanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Og gini usab si Brother Samuel Montemayor mingon lang kaninyo ngadto sa sunod Domingo